Hala, tanaw saya salida uy. Sana saya. Hala, tanaw salida saya. Amo gray. Amo gray. Amo gray. Uy, asa mo uy? Sama ba? Gusto mo? Asa mo? Asa mo gray? Asa mo gray? Gusto mo? Asa mo ba? Asa mo? Asa, where are you going? Where are you going? Where are you going? Huh? Buying hot dog? No ba? Where are you going? Where are you going? Where are you going? Where are you going? What are you buying? What are you buying? What do you want to buy? Gray! Gray! What do you want to buy? What do you want to buy? Ang design. Kung saan yung paliton? Kung saan yung paliton? Buwa ka mong gulo? Di ka itsaya? Yun anak. Itang. Pabisaya kay tanak. Adi ba tinawan ni ba? Uy! Lo! Dili mag Lo! dili sayang. Tika! Alit na Gray. Gray, nay motor. Sayang. Purple soap. Yummy na. Purple soap. Gi, sit. Kalami. Sayak makikatakoy. Itrapo pa siya, di naman siya. Ikaw, dyan mo na yung kontra. Lo, ni wakwak! May ghost, lo! Dali, kinay mo to'y nanak. Ay, Zaya. Alin na, Gray. Hoy, dili mang labay, ha? Ay, Zaya. Hoy. Zaya, kang dali na. Ali na kuya, dali kuya, kita na lang kuya, dali kuya, dili ka bola. Ali kuya. Zaya. Zaya, come. Call saya, call. Zaya. Come here, saya. Call saya, call saya. Zaya. Come here. Come here. Ay, uy! Uy! Zaya, kang dali na. Ali na kuya, dali kuya, kita na lang kuya, dali kuya, dili ka bola. Ali kuya. Zaya. Zaya, come. Call saya, call. Zaya. Come here, saya. Call saya, call saya.
Come here. Ayan, uy! Uy! Saya sige mo kag sunod-sunod mo kuya oy. Papa, flower. Hindi, unsa na? Flower. The flower. Wala flower. Wala na. Surut. Ay mo. Wala. Ini lagi mo. Saya sige mo kag sunod-sunod mo kuya oy. Papa, flower. Hindi, unsa na? Flower. The flower. Wala flower. Wala na. Surut. Ay mo. Wow! A perfect flower! Nababay na si Dada. Sakay na bubong si Dada. Babay Dada. Mahal mo ko ha. Wow! A perfect flower! Nababay na si Dada. Sakay na bubong si Dada. Babay Dada. Mahal mo ko ha. Di kini motor. Ayaw pa.
Hello! What's that? Bike, bike. Ay, atubang. Tanaw dito, Hello. tanaw dito. Tanaw dito. Di kini motor. Ayaw ka. Ayaw ka. Kita na. Hello! What's that? Bike, bike. Ay, atubang. Tanaw dito, Hello. tanaw dito. Tanaw dito. Gray, oh, kani suot na slipper, Gray. Hey! Rimar. Buta sa dalunggan. Flower sa dalunggan. Buka, magyud. Sister, nadiri. Ayaw ka. Tanaw ko na sa alam siya. Moy, tatamo. Ah, Barbie. Gray, oh, kani suot na slipper, Gray. Hey! Rimar. Buta sa dalunggan. Flower sa dalunggan. Buka, magyud. Sister, nadiri. Ayaw ka. Tanaw ko na sa alam siya. Moy, tatamo. Ah, Barbie. Kasi color na nagbago niya eh. Ay na. Amin. Na? Kung kayo, yak na naman siya. Wala ka sa training. Ang doon siya, bilang kiyatag niya. Ayun ang pagka-sweet niya mo. Ano, grabe ka perfect ni mo. Ay, tiniin po ni. Pwede? Kalimut ka na siya sa pagutong ba? Kaya ka na yung basa amat. Salamat ko sa tuwag. Ang sarap na! Parang tayo, gudya ba sa sakin na ang motoray? Ah, gajakit. Gajakit pa naman yung papa. Marato siya. Gray! Where are you going? Bibisaya, asa makapaingon? Amon paingon Bibisaya. Ay utan. Huwag mong paingon. Paingon. Asa paingon Bibisaya. Lo. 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 Subo. Gusto mo ka pa i-clinic ya? Kung saan man? Hello Hello eh. Hello eh na unya ni uli. Ah, gusto ko Jeffrey. Eh, go, ga. Kumpuan.